happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan. Ani kita sa ato karong tulumanon, alang sa atong divine service nining adlong ipapahulay. Sa pagsugod, magampo kita. Among gidapit o Dios ang balaan ng Espiritu. Nga ka namo. sa among pagtuon si mong mga pulong, amo kining masabtan, o magkatabang kini, nga mahimo kaming suod sa among kinabuhi diha kanimo. Magapanang ikaw sa tanang mga listeners, tibok na kalibutan. Magapanang ikaw sa mga frontliners na sila mo'y nagatubang atubang ni Indako kaayo nga kataragman sa kalibutan. Ikaw sa mag sa among mga kaigsunan na nagasakit. Ayuhan sila o oh Diyos sa ilang mga baratian. Balang ispirito man nila sa among taliwala kay kinintan na among pagdawaton sa ngalan ni Giyon Jesus manluluwas. Amen. O magpasalamat ako kaninyo sa inyong makanunayon na, na pagsubaybay sa atong YouTube. Apanalang sa mga bago pa lang, akong balik kong pag-imbitar, palihog, inyong ilike, ishare, dayon ang pinaka-importante, mag-subscribe ka mo sa akong YouTube channel ang akong YouTube channel, tululang yun ka mga pulong. Wendell Mungaya Sirano. Ayaw nagpakapini og guban pa kay kung butangan ni sermon, muad na sa akong old files. Aron nga, mabago lang yun nga akong na-upload mo inyong makita. Kanara yun, Wendell Mungaya Sirano. O ang atong regular na programa, adunay tutulo mga kaigsunan no kada miyerkules alas siete sa gabi ang atong tulumanon nagiuluhan dugang katinawan dinhin ninyo ipadala ang inyong mga pangutana may tungod sa suliran sa kaminyon suliran sa mga dalaga ulitaw sa ilang relasyon ingon nga managuyab o kaha mga tekstos Biblia nga gusto niyong hatagan o dugang na pagtagat. Pinadayag, Daniel uguban pa. Kung ano mga legal ninyo nga mga pangutana, natay abogado nga konsultan. At ko dito, pwede nga ako sa interviewon o pwede nga ako lang mangutana ka Kada Merkulis na, dugang katinawan diha akong isgutan ang inyong daghang mga pangutana. Nana ko'y mga pangutana nga natigom. Ato na hatag hatagag pagtagad karong Merkulis. Pagka whisper, listen, sumari. Ikson, magulbay ako. Pagbutang na ako ng announcement, announcement whisper, mangutana na rin mo, o sa oras, pastor? Hoy, paminaw mo. Wa mo ka, hibalugo sa'yo oras sa whisper. Ha? Basta whisper gani mga kaigsunan, birnis na siya sa gabi eh. So ang atong imo niya, listen sumari, Video. Video. Ako ni Gituyo nga birnis arong pagkasabado ko naamoy mga Sabbath school class ko manormal na kini ma-share ninyo ang atong pag-aisgutan. O goon niya, pagkasabado divine service, ato na sermon. Ano mo pangutana? Onsay, oras, pastor, ang divine service. Hindi na na butang ang oras. Magkasinabot na ta. Basta, pagkasabado, divine service, sermon, mga kaiksunan. Okay. So, ako mong panasigon. Arubis sa gasa mo, magkatanong mo sa inyong cellphone. Magdownload mo mga kaiksunan sa atong app, App Store. Ug unya inyong i-type ang SS Media Ministry ug inyong kang i-type dito sa Play Store ninyo. Dayon pag naanay icon pag click ni ana mugula ang second page mo na dayon ang new video channel. Diha na ang bago na to. Pero ako mong panasigon, Kung gusto mo og mga wali, naya akong gihimo diha tung atong lesson sumari. Mahimo na nga inyong i-develop. Mahimo na nang wali. Kaya ang format nga na outline na sa wali, mga kaigsunan. Hilabihang daga na, di yun mo makabsan o giwali. ay, Kaya gikan pa na sa 2014, paingon sa 2018, na mo'y atong pag-undang ini. Dagang kayo ang inyong makuha niya. So ako mong padasigon, like, share, and subscribe. Karon nga adlaw Ang atong topic, I love you. Wow, mga kaigsoonan, I love you. No? So mga dalaga ulit litaw, paminagi mo mayo. Kaya ng atong topic ko, interesante kayo. I love you. Gihigugma ko, ikaw. Atong i anchor ang atong teksto sa unang Korinto kapitulo 13, versikulo 8, laktaw 13. Nga nagingon, ang gugma dili mapakyas. nag niini ang pagtuog paglaong, apanining tutulo, ang pinakadako, mao ang gugma. Super yun ang gugma, mga kaigsunan. Nanay pagtuog, nanay paglaong, gugma, Aparening tutulo, gugmagyod mo yung mulabaw, mga kaigsunan. Abi ninyo, sa among panahon, kami ba ng mga gulang-gulang? Perteng lisura mga Ang tawag para bagyo ni ato dili uyab, mga Wow! Abi ninyo mga dalaga, ulitaho, grabing lisura mga uyab kanya kay... Imo e, gyung bangon ang babay? Muhatok kas balay. Ha? Mamisita ka. Magilis kag maayo. Dayon hibalo ba mo? Nga ang among isultihay, amo nang gimemorize. Naminaw mi sa radyo, sa mga drama, mutanaw mi na itong magasin ka na ito, gitawag bisaya, kaya mutanaw mi mga balat balak og guban pa, dahil hinanay ang among mga isultihay. Dahil Mag-practice mi, ugo sa tubag, ang objeksyon sa babae. Krabeng lisura, sura. ka-eksuran. No? Ugo niya, sugo so diyan na, sulat. Sulat. Palito mahal-mahal nga papel, kaya maulo, mantag isulat nato, grade 1 nga papel. Sulat nato dito, dagang mga balak-balak, dahil piluon ka na, na inumeros pagpilo. Hmm? Dahil taktakan o, baby powder, aron pag-abli sa dalaga, humut-humut. Ingo Ana, mga dalaga, mga ulit sa unang panahon. Dayon, alang-alang mag-ikaw mutunol o Mangita, giyokan, itong gitawag na mo sa unang panahon berer. So ang berer mo itong hatod o sulot. Kung mubalos ang babae, dito po na hatag sa berer. Pero sa di malas kayo mga kaigsunan. Kaya ang babae, dito magkagusto sa bearer. Ngunit na tabo sa unang panahon, ng beer bearer mo ay nagkaminyo, mga kaeksyonan. No? Pero karon lahi na. Ditawag na ako ng fast food of love. Fast food ba? Kanang diritsyo na na, ano makaon fast food. Nga naman, ra, cellphone ng lalaki, pak, wrong ang spelling, I u v you, love you. Pag nagkagusto ang babae, mga kaigsunan, o ang tubag, key. Uyab na. Pilay gasto sa lalaki, piso. Pilay gastos babae, piso. Dos piso, sura, ang ilang gasto. Nagkauyab na, mga kaigsunan. Munang itahog na ako, fast food of love. Parting sayo na karon mga kaigsunan. So ay mga kinutlo nga akong nakuha sa mga tao nga nagbati o gugma. Naging unang sa kasultan. kung ang usa na higugma, kanimo, muhatag kinigkusog kanimo. Na inahigugma kanimo, grabe, mahimukang kusgan. Apan mga kaigsunan, kung ikaw mo inahigugma o glawang kayo, magkabaton ka o gaisog. Pag ikaw ang higugmaon, dasig ka puno kag kusog pag ikaw ang mahigugma buway ko kadlok Solong! be sa ang sa gubangonon dugan pa nga kinutlo ang pinakataas nga kalipay sa kinabuhi karang imong gibato go imong gituhan nga adunay nahigugma kanimo mo ni Victor Hiyogo. pag imog yung bationon nga na ay nahigug makani mo bonay kalipay na dili katupnan atong At tan-aon ang pila ka klase na gugma gugma ato sa Dios gugma ato sa ato isikatao dugangan ato mga kaeksyonan gugma sa imong pangatungdanan gugma sa imong kabtangan ha ah, upat na klase ang gugma mga kaiksyonan. So, ang gugma na ito sa Diyos, dunay ay mga teksto nga atong pagkakonsideran. Bisa kinsa nga gusto mo sunod kanako, magdumili siya siyang kogalingon o magpasan sa iyang cross o sumunod kanako. na ko. Kung nahigugma ka mong ka Juan 14.4, Ban 14, higugma ako ninyo batay ang ako mga sugo. Kung nahigugma ka mo, kanako, ka ang ako mga sugo. na ang ilanan kung kita nahigugma sa atong Diyos. O nagpadayon si Ginoisos nga nagyon. Siya nga nahigugma sa yung amahan o ginahan, sa anak ng lalaki babae, labaw kay kanako, dili siya takos kanako. Nagpasabot, kung ang gugma sa Diyos mo'y supreme sa tanan mga kaitsunan. Di kaysikan klasang siyagyo, mo'y maguna nga gugma. Tanaw na to ang gugma sa atong isigkataon. Simple kayo. Mateo ba'y tinus, Higugma ang inyong silingan sama sa inyong kaugalingon. Higugma ang inyong isigkataon sama sa inyong kaugalingon. Kining silingan, nag apil kinis pamilya, nagapil kini sa tanang membro sa panimalay, nagapil kini sa asawa, bana na mga kabataan, og unya, nag nagapil usap kini sa managuyab na nagkainigugmay. Magdugang pa kita sa mga kinutlo may tungod sa gugma. Tanawar ha? Ang kinutlo may tungod sa managuyab. Ingon niya, uyab, Gigunitan ni mo ang akong kamot ka diotra Pero gusto ni mo, nga nga akong kasing-kasing kanunay nimo. gigunitan forever. Ha, grabe nga panumpa. Kanabit bitang holding hands, kanyo tra na. Kalit-kalit tra mo na, makalugar, di ba? Pero pa sa mong nagsulat. Ang akong kamot, uyab, imong gigunitan, makadutra. Pero gusto na akong isulti ka nga akong dugang di na ni maka ikas kay imo gigunitan forever. Mm. Dayo na ayo sa kasunod ni de Higugmaon ko ikaw hangtod nga dili mapalong ang mga bitoon. Higugmaon ko ikaw hangtod nga mobalik ang taob. Ang bitoon kay dili mapalong. Ang taob kay mubalik bang na nagpasabot kanunay ang iyang pagkikugma. Niya inindot. Umari ikaw akong uyab. Umari ikaw sa akong kasing-kasing mupuyo ka sa akong kasing-kasing walay arkila. Ah, sa kamangitan ng mupuyong kawai arkila. Ah, babes, alidere, dinhika sa akong kasing-kasing mupuyo ka sa akong dugan walay arkila. Huwag by Ronon? Bakit ang kinutlo. Ako na sayod, na ang ako paghigugma kanimo. niyo tungkol kayang akong realidad mas maayo kaysa mga damgo. Kanyang to gadamgo rako pero karon realidad na yud. Makagunit na ko. Makatanaw na giyod ko. Damgo kanyang to apang realidad na yud grabe ning gugma mo toke. Apan atong padayon. Sa kalibutan, ikaw usalang kalinalang. Apan alang kanako nga ni gugma kanimo, ikaw mo ay akong tibok kalibutan. Grabe ka mangtas yun ng gugma mga kaigsunan. Bisikunsa unsa na lagi mga kaigsunan. Ikaw mo'y akong tibok nga kalibutan. Pero niya, magbantay mo ang gugma kanunay adunay pagsalimuang o kanunay adunay katarungan nganong nagsalimuang <laughs> magbantay mo mga girls mga boys ang gugma kanunay adunay pagsalimuang apan kanunay adunay katarungan ngano na kinisya nagsalimuang man? Kay kung ang gugma walay pagsalimuang, kana dili gugma. Oh, sige na, mga bata, nung picture na picture, screenshot. When love is not madness, it is not love. Grabe mga kaigsunan. Bitaw, no? Kamu manggod kay niya syudad, murag di ragyo ninyo ma kasinati sa mga naagyan na, na mong taga-baryo. Ha? Balik mo sa among baryo kani ato. Bisag mo bunok ang ulan. Sa pagkaulitaw na ako, sa uban sa akong silingan, mubundag ang ulan basta schedule na nga mamisita na. Magputol dayon og dahon sa saging. Dayon among himuon nga moy pandong mga kaigsunan. Ha? Dahon sa saging. Mamisita nagkabasa-basa bisan pa o unsa nga baha basta mo panahon nga makikita mo adto bisan og unsa ka ngitngit hindi unsa ka hadlukan ang tao mahadlok siya og mga ungo mawakwak matud pa sa di na na mahadlok basta may gugma grabe gyud gugma mga kaigsoonan bisan pag upat ka nabuang ang sugaton wa ginoy ko Bisagun sa unsa ka ang amahan pala hubog butangiro wa kadlo kang ulitaw mamisita mga kaigsoon unsa man is this madness ha huh? is this madness mga kaigsoon kada bitaw na ang lalaki ni duaw nimo dahil ang lalaki grabe nang hinaminam Uh, love sweetheart gibingaw na gyud ko nimo ni babay wa kay may sa di ay thank you Mura ko alam bitaw there is no madness pero tanaw ang madness mga kaigsuran kana bitaw mo bisita ang imong uyam nga dugay na wa mo nagkakita ang babay nakakita nimo sa layo pa ang babay din ng mga mutang, Murag kalibakon, murag kaihion. That is madness of love, mga kaigsunan. Murag di mamutang, mga kaigsunan. That is madness of love. Mm. Yes. Ako mong hataga ninyo sa kalab Story na ako ning nabasa sa Reader's Digest way back 1960, mga kaigsunan. Sa pagbuhat nako ako ninyo nga wali, ni flashback sa ako dahil nag-research ko. Si John Everingham, 28 ang taga Brisbane, Australia, na himo siya nga news correspondent, journalist, na siya mo nag-cover sa si kaliukan sa si komunista sa Laos, na higugma siya mga kaigsunan sa usa ka babae nga lokal, taga Laos, nga si Kiyo Serosofon. Si hmm. Ogun niya sa proseso sa ilang panagkauyab, nasakpan si John Everingham sa Communist Party sa Laos. Nga siya di ay mo'y nagsulat nga tago-tago nga nag-report sa mga abuses sa komunismo nga gipadala sa mga international nga magasin. Sentence on ta, sentence siya. Pero kay journalist man, naglikay ang mga nasun. Gipapahawa siya. Giabog siya, gikan sa Laos o si John Everingham, iyang gipili nga dito sa Thailand may puyo. Ang Thailand o Laos, adunay suba nga gitawag Mekong kong river duck kayo na nga suba. Kay kiring suba, gikampa sa perting layo pa Mongolia pag sa China, hangtod niya niya mga kaigso sa Laos uguban pa. Dako, kayo na nga suba, perting dako ah. Ugon niyang mong suba, dunay boundary ang katunga iya sa Laos o ang katunga iya sa Thailand. Balok ka sa mga kaigsuan kay nabilin man si Kiyo dito sa Laos. Tanawa ninyo, ugusang gugma mga kaigsunan. Tanawa. Si John mga kaigsuran may ato sa pataya. ug unya nagtuon siya o aqua diving. Tanabi taong naibutang stil nga kapay, unya may tankis likod na ibutang dito sa ilong aron magkaginhawa ka na oxygen nagpraktis siya grabe practice. niya practice gikuha niya og time kay iyang languyon pinaagi sa aqua diving ng mga gamit grabe ang practice niya ang iyang kaubanan nga puti nga tawo nga moy nalalay ka niya ning dyan. determinado gyud ka nga imong kaos kiyo dito sa Laos so nahigug magyud ko ni kiyo balak ka gon sa ang kauban ng puti uh, na jan nahigug ma mangko sa ako nga asawa nga si Sofia pero sultian ko ikaw kung siya no sa Laos di ko mulang oi magpakamatay ka gawa sa tubig di ang pangpang -pang ni ana sa mga komunista ng mga taga Laos apan mga kaigsonan si Jan walay problema so yang gilangoy mga kaeksunan, gilangoy duha ka mga attempt pagsulay. hapit siya masakpan. Kaya na ikanong ay patrulya, huwa siya magmalampuson. Pagka mga kaigsunan, nakuha ragyod niya. Nakuha niya si Kiyo. Pagdala niya dito sa Thailand, gidako pag yung polis. Balokago sa sala giprisong duha. Illegal na pagsulod ni Kiyo kay walay papilis. Number two, human trafficking kang So ang kaso ni John, human trafficking. Ang kaso ni Keo, illegal na pagsulod. Nabilanggo sila. Mayo na lang kay Nebalo ang mong hari sa Thailand. Nagugma ang nagsugo ni ining ilang gibuhat. Gipardon sila. Finally, mga kaigsunan, nagkita si John Everington og si mga kaigsunan. Nag-research ko ko asa ko makapicture. Mga gini ang picture nila mga kaigsunan. Ha? Wow, grabe. Dayon, natong panahon na, gikuhaan kini og pelikula mga kaigsunan. Karon, mato mo sa YouTube. Ang title sa mong film is Love is Forever. Dagan man ka na ang mga kuha, pero tanawan ninyo ang picture. Mauna ang mga bida. Tanawan ninyo mga kaigsunan available pa na sa YouTube. Kano sa amang tama magsalimawang o mo atubang tag mga risgo ngay way kukahadlok, bahalag maunsa, that is madness of love. Kanang ang bungul, bungulta, di maminaw sa mga tambag bisag unsa, that is madness of love, mga kaigsunan. Muna magbantay pa. Kaya kining gugma, makabuang ni. Hikala mga kaigsunan, ako mong pasidanan, gadoon ay gitawag BNP. Unsa man ang BNP, pastor? Bawal na pag-ibig. Unsa man na? kung nahigugma ka sa mga kabtangan, nahigugma ka sa imong pangatungdanan, labaos labaw sa tanan, ha? that is BNP. Unsa lain mga kaigsunan, kung nahigugma ka sa iyong katungdanan, nga di nakagusto mo papuli, bisan pagkatigulan sa iglesia, di nakagarahan pulihan. That is madness of love sa imong position. Pila ka mga politisya ang nangamatay. Pati nang usaro siya ang makapuli. That is love of power. Di ka gustong pailis. Ugun niya kung gamit ka mga taktika. Ha? gamit kag taktika. Pag constitution meeting mo yung ka, kini, palihog, dadang ako nga sa meeting committee. That is madness of love sa position, mga kaigsunan. Ugun niya sa mga kabtangan na gingon ang balang kasulatan, unang huwan, unodos. Ayaw, gigugma ang kalibutan o gamabutan ini. Kaya bisag kinsangan, gigugmas kalibutan ang gugma sa man, wala diha kaniya bawal na pag-ibig. O sa pagigingon, ibig unang Timoteo 6.2, kay ang gugma sa lapi, mo ang gamot sa pagkadautan, ang gugma sa salapi, mo gamot sa pagkadautan. Dili ang salapi, mo gamot sa pagkadautan. Kung dili ang gugma nimo sa salapi. Kaya kinsa may tao ka ron na may ingunwat ang Ha? Ayaw gi mo pagpakaroon ino ka na may ingunwat may mga nalagkwarta. Manang nang malandong bitaw ko ka mukanta, bitaw ta simbahan bahaga Wala ako gino o magakina hanglan sa lapi ni bulawan. Ang butong saan katinulungan kataha. Nang ng na kuwarta walay tao nga wa mangin na kuwarta Ah, parang ka na to, ang paghigugma sa salapi. Dili ang salapi mo'y dautan, kung dili ang imong paghigugma sa salapi, maw ka ang gamot sa pagkadautan. May ako na baluan, nga sugilanon, tinuod kiningan na May duha ka magsilingan, mga bana, Ugun niya, kayo layo ang ilang balay. Sa dunay, nagkalot. Kana bang gold panning? Kana ginagmay lang bitaw, kalot. Yuta, dayon ilang ayag-ayagon. Gold panning mo Nagsabot, ang duha. Pare, mga tuta, magkalot ta, aga, kaya dagamang nagpakakwa. Sa sige. Sa umayo ni pare, magtagsa og bangag, pero di kahit ang maglayo. Ano? Mag-usa bangag, at ayun, kung sa atong kita, atong tungaon, bahino na ito. Sige pa rin. So, huwag na mag True story ni. Hinahina siya bangag mga kaigsunan, nagkalaom ng bangag. Hmm? Tingkaon, manggawas, pagkatotod, mamalik. Na? Pila ka mga adlaw, sige pa tayo ng kalot, nagkakalaom na. Usa ka adlaw niya ni Hawa na ang dito sa mga bangag. Sila nalay nabilin. Suingon ang mga tao, kung sa ni tabo, basik ni tabo ng gyuta. Atong adtoon, pag adto nila mga kaigsunan, ang ilang nakita mo, silang duha patay. Wala mamatay kay ni tabo ng gyuta. Apan, ilang gibadabana nga naman nang hitabo? Nganuman, ang ilang wala nga nagilog og lugas sa bulawan. murag julin na ko gold nuggets. nag sila ang duha ka Samtang ang pikas nga kamot mga kaigsonan tuong nakamot, nagunit og sundang silang duha pulos sa mga kaigsonan. So nagingon ang mga tao. Tingali nakakalot ang sa bulawan dayon pagkakita so sa tingali gidakop og unya ang sapod nakakita gidakop nag-ilog sa bulawan ng Marjolin kadako nagdinunggabay mga kaigsuran namatay sila. Love of money, mga kaigsuran. Ah. Ang ubang kanato, wala mga matay tungod sa lapi. Apan ubang kanato, may bias pag-alagad tungod sa salapi. Ang ubang kanato, mga kaigsuran, wala mga itagbulawan. Apan ubang kanato, nangawala walas pag tungod sa ilang pagtanaw o salapi alang sa ilang pagkinabuhi. Mao nga ang Ginoo adunay gihatag kanato nga pagpahinumdom. Ang prinsipyo sa si kapulo mao kini ang nagpahinumdom kanato sama sa tanaman sa Eden nga dili kita mo itagiyan ini. pag- pagdili kang Adan kang Iba nitong kahoy bunga nga dili ipakaon buto ipasabot sa adano gi ba makakaon mo sa pero kinayog kan a kanang nagdili mo ni tagiya busa kadtong gi dili nga pagkaon pahinumdum kadto hangtod karon sa atong kapanahonan nga dili kita mo'y itagiya sa kabtangan nawala na ang bungas kahoy nga gidili Ani-ana ang ikapulo mo na gidala ka nato. Ang ikapulo mo ay pagpahinumdong ka nato nga dili kita mo tagiya kay dunay nagahulat sa iyang bahin, mga Abi ninyo, wala tay problema sa ikapulo. Kay halos kitang adventista matinumano ikapulo, gamay rin yung nga dili matinumano. Apan din nga itong sipyat sa atong bahin nga 90%. Wa tay problema sa ikapulo. Matinumanon ta mo sa ikapulo. Ah, parang 90% nga niya ka na to, ang atong problema mo, dili ta magpabuot o gusto gasto kay kita may tagiya sa 90%. Aparing ah, nung kukabo. Ang atong Diyos dili interesado sa atong bahin nga 90%. Apa atong dius interesado sa gitawag financial management. Interesado siya kung giyusa na dumala ang atong nabilin na 90%. Na kala sa sambingay sa mga talinto, katong nakadawat kadawat o lima katalinto, ang usa na kadawat o lain talinto, ang usa na kadawat o gusa katalinto, o matag tunol ni atong nagkadawat og talento mo yung gino, masaligan ikaw maayo ka nga ulipon pag abot ni atong usa nga gyud patigayon nagingon ang atong ginudautan ka nga ulipon dili ka makapanunod sa ginare so ni atong makita nga kining sambingay sa talento ang buot ipasantop sa atong gino, nga ang Dios interesado sa financial management sa atong 90%. Nga naman naghihatagan mag kita nining kabtangan. nganuman naman. Ha? Nga naman nga mga kabtangan. Para sa atong personal nga paginahanglan. Para sa atong personal nga paginahanglan. Ikaduha nga katarungan. Aron mahimo kitang panalangin ngadto sa uban. Kay kung dagandagan -dagan ang imong panalangin, na kay mga trabahante, na kay kasambahay, imo man ang sulduhan, so ka mga tawo nga nagadawat og sulduhi kang kanimo, ikaw mo inyong mong panalangin sa ilang panginabuhi. Panabaw sa tanan, di ang kita sa gino, aron kita mutabang sa bulhaton sa atong gino. Foremost and for all, di ang kita sa Dios, aron kita may mong panalangin sa buhat sa atong ginoo, Tululang lang kakatarungan. Karon, ni ada ang sapian nga batanon, red roller, ni dol sa atong ginoo, o kamarang kasulatan ng iyon sa Mateo, Jesus, the city by o ang sapian nga batanon, nagdagan, nagdagan pa sa atong ginoo, Wa pa ko kitag tao nga interesado nga nagdagan ka may magpa Bible study, nagdagan pagabot niya sa Ginoo sa pa pa, o misimba kaniya. Respetado may no nga tao. Interesado kayo kung saliban pa class A interest magtutudlo unsay akong buta, buhaton aron ako makapanunod sa ginan sa mga langit unsay akong buhaton Aron ako makabatun sa kinabuhi na walay katapusan. Yes, mga kaigsoonan, naging ang ginoo, batayan mo ang mga kasuguan. Di ka magpatay, etc., cetera, ang tubag sa batanon. Ginoo, gibantayan ko na na, pa. na tumbatanon pa ko. So, sa akong tanong mga kaigsoonan, na taonis, panimalay ng adventista kagikas gamay pa, nagbantay, nagsugo. Nagtukong produkto ni sa atong iskulahan kay matinumanon sa kasuguan. O nakita sa Diyos, kining maong batanon, o nagingon, si Jesus, Nisos, di diba na sugo? Usa na lang ang kulang kanimo. Piting sa'yo na ron, usa na lang. Good. Pero paminaw, unsa ang kulang. Umuli ka sa inyo. Ibaligya ang imong kaptangan og ang halin ihatag sa mga kabos. Ikson, sulti ang kukamumura'y pinakalisod. Muli ka sa inyo, ibaligya ang kaptangan og ang halin ihatag sa mga kabos. Mga kaigsuran. Saan? So, atong batayan, na kung kita magasunod sa atong ginoo magpasaan siyang cross, kini mo'y pinakadako nga bahandi ng atong deposito dito sa ginalan sa langit. Kaya nga yung sige og unya dito sa langit, nagatigom ikaw bahandi, sumunod ikaw kanako, magpasang ka sa iyo cross. Hapan mga kaigsunan, sa versikulo ba sa Marcos J. Nagingon, Og nasubo ang mga batanon, tungod kay siya daghan man og kabtangan. Sabi ninyo, kung kita mo isuguon, ngay pabaligya ang kaptangan, Perting ting sayo na, rangan naman. Ang sarama natin baligya, kaldero naman. Oh. Pero kung daghan ang kaptangan, mga kaigso na ipabaligya, ihatag sa mga kabos, perting lisura na. Perting lisura. Sa tinunanay, sa kung imong tanahon nga ipabaligya, katong yung kaptangan, murag dili mo igo sa logic o sa theology. Nga man? hilabtan pa man eh. Tingali na kayong batano, nga nung agrabyado pa man nga? di naman eh ikapulo, huma naman kung ikapulo Ako man gikayuran man rin ako, pasagdahin na lang ko, mauna ang kadaghanan ng may tabo na to, pag-abot sa atong bahin ang ikapulo na intrigo nato di na tamag sa Diyos kung usay atong buhaton ni ining na bilin ka na to. Oo oh, mga kaigsuran, balik na sa atong tupiko. Too much love will kill you. Nagsulay ko o tanaw. Nakakita ko o kanta sa mga batanon, mga kaigsuran. Tanawan niyo ang kanta sa mga batanon ang sobrang nga gugma mo patay ka nimo kung di ka magbago sa mga nauna magisya ang inyong relasyon sa pagkain ng gugmaay ug unya kamo magbinulagay ug unya mabot ang katalagman ug wa nimo basaha ang mga ilhanan unsa man ang ilhanan sa gugma nga naghingapen nagyuna ang gugma nga sobra mo patay nimo. Muni ang timan ang ninyo. Nagpadayo ng kanta kalibutan sa mga batanon. Ang sobra nga mo patay ka nimo. Sigurado gini, matiti ang imong maayong panghunahuna. O kunya, kung magubaan ng imong kasing-kasing, nga ikaw na gugma sa libyan, magpakimaloy ka, musiyagi ka, mukamang ka. O ang kasakit niya imong gibati, magsalimuan ka kadang imong gihimo nga nagsalay mo ang ka, mato mong kanta, ikaw mo'y biktima sa imong krimen. Unsa man ang krimen, too much love will kill you. Di ba na tinuon, mga kaigsunan? Kining tao mahigugma, mawad araw yung tagbuot, sultian mo. Kining mga batanon, nga wapas panuigon, pastilag mahigugma. Bulok sa kural mulukso sa bintana. Pero kining tiguwang po mahigugma ay ay murag mabalik pagka teenager. Mausab ang sinurilis buhok, mausab ang sininaan, pati babae nga tiguang, mga kagsunan. Na ako na ba lang tiguang na 80 anos? Nahigugma sa bataon nga lalaki, uy, nagpurul naman o ka ng kutob na sahita nga sirton. Kita mo na mga kaigsunan. Batay na to ng gugma. Makabuang ni Too much love will kill you. Ogun niya sa rin magkabulag mo. Nga grabe ang imong paghigugman na imong uyab. Mabuang ka. Magligid-ligid ka. Magsiyagit ka. Nga naman, kay biktima ka sa imong krimen. O ang imong krimen mo, sobra nga paghigugma mo patay ka ni mo. O, sobra nga paghigugma. Ang imong kinabuhi mahimong bakak, Wana, wana yung realidad yung kinabuhi. O, ang sobrang nga gugma, mupatay ka nimo. Di ka makasabotog nga no. Di ka makasabotog nga no. And you won't understand why. Imo nang gihatag, imong gugma kinabuhi. Gibaligyan niyo mong kalag. Gibiyan niyo tungod sa imong gugma kaniya. O, kung niya, huwag magkadayon. Too much love will kill you. Too much love will kill you. Yes, mga kaigsunan. Sobrang nagugma sa babae o sa lalaki. Sobrang nagugma sa mga uyab Mupatay, mga kaigsunan. Mupatay. Kadaghang nagkahinigugmay. Nga nagbulago o niya, ipatay niya ang hinigugma. Too much love will kill you, mga kaigsunan. Oo, oh, ang sobrang nagugma sa imong pangatungdanan o ang imong sobrang gugma sa imong kabtangan mo patay ni sa atong espirituhanon na kinabuhi naging usa ka magsulat duha ka mga butang ang magahulagway kanimo ang imong pagpailob sa diha nga wala pa imo o ang imong kinaiya sa diha nga naa tanan kanimo di ba pag wala ta Grabe tayong magkapagpilobon. Pag naano tayo, mawala ng pagpailog. Ha, parang sobrang nagugman ato na ng sa atong ginawa. Too much love to God will not kill us, but too much love to our God will give us life eternal. Ano yan ang ilhanan? Aroon kita maghiyahanin ano yung mga kabtangan at sarapi na niya ka na to. Daklit sa isa, ilan niya, kaya ako isgutan sa pikas na ko ngawali. Kung saan ito kini mga og guban pa. Niya, ang ilanan. Gitawag kini og ontological or natural ethics. Unsa man ang buti pa sa mga. Pag naanay kaptangan, nanay posisyon, ang imo unang pangutana mo, tama ba ni o sayok ni? Kining kwarta nga ni ako, maayo ba ni, tama ba ni, o dili? Is it moral or is it immoral? Kining salapi nga nabot ka ko, is it moral or immoral? Is it ethical or unethical? Muna ang ontological. Apa sa teleological or situational, depende situation, muna. Unsa may katuyuan. Niya na may korta para sa unsa man eh. Makaunsa man Makatabang ba ni? Maayo ba ni? So ang question sa situational, dili kung sayop o insakto, kung dili, makatabang ba ni o dili. Ya yeah, mga kaigsunan. Sa natural ethics mo, unsa disagikan kining nga kwarta, disagikan kining nga kwarta, legal ba kini ang pagkakuha na kwarta? Legal ba? Apanalang sa mga situational mo, wala isa pa yan, hindi ng kwartaha. Basta nagkatabang lang sa akong panginabuhi. Wala isa pa yan, hindi siya. Tutal mo ko para sa simbahan, mga kaigsunan. Yes, mga kaigsunan. Sa katapusan, gusto nako ako isulti ka ninyo. Ang tinuod niya hitabo sa doon ka magsun, sa akong distrito. Sa akong distrito kanyang tigulang sa iglesia o diakono. nila. Brad! Grabe naman yung panguhag bulawan dito sa diwalwal. Diri sa ato, ninos man tagpaginabuhi. Manimpalad ta. Basi di ay. Engo ang usaw. Sige, Brad. Nagsabot ang tigulang o ang diakono. Nangato sila. Kaya gagano usab ka dito sa akong distrito, nga dito mga lot, pagkabirins si mga uli, dagang madala nga mga supplies pa ni Malay. So naibog sila, nga ito ang duha. Ingundayon e ang diakonog, tigula sila sa si brad, di lang ta mag-usag kalot, pero magsilingan lang ta. kay siya naman sa pagkasilingan, og suwerte ang usa, suwerte hong po usa, og malas, malas ang duha. O sige brad, kalot na sila, la kalot. Nagkalawom nagkinalot, kinalo. Nagkalawom na Pila na kaadlaw. Gika na itong Domingo, Lunis, Martis, etc. Ang tigulang sa iglesia nagkaluya. Kay minus kayo ang bulawan. Ngayon na, kung gamay ra gyud kayo. Kanang iyang ibiling-biling, gamay ra kayo. Ang kining jakuno halos din na mukhaon. Muingon ang tigulang, Brad, kumusta mong kadaya? Isa ay napoy gamay. Batay ninyo ng Pilipino kay kanang gamay. Hmm? Kaya mga brad, di rin lang mga on, ako, ba akong piso. Kaon diha, kay dili na piso, sunoy ang gi ana. Ha? Kumusta ka na brad? E, sa, niya pa akong gamay? Hinahinay lang. Sige, ingon ang Tigulang sa iglesia, wala may ako eh. Gamay rin yun eh. Okay. Lakturo na itong istorya. Pagka-birnes, nanguli na sila. Aritas Tigulang sa iglesia, niya itong panahon na, ang halinya wa makabuto sa kalibo. Can you that? Wala makabuto sa kalibo sa usa So pagabot sa lungsod, duol sa among distrito kay musaka pa man sa distrito. Musulut ta sa sa iglesia. Ni ang tigulan sa iglesia siyang kwarta nga wa libo. Nipalit palit og bulad tong as kilo Ni palit og bugas mga lima ka kilo. Ni palit og bread o tinapay ginagmay lang para sa mga kabataan kin ni anak. Ari sa no? Wala ko kahibalo o pila ang nakuha. Pero imong makita pag-abot sa lungsod mga kaigsunan na malit. Na Dinamos o sa kataro, bulad o sa kakahon, bugas o sa kasako, Ha? mga pagkaos, sa mga bata kadang plastic bag may mga kindi mga tinapa iguban pa ugunya ang iyang dala mga kaigsoonan nagpakyaw na lang siya jeep pagsaka ingon ang uban nakakuha kining atong igsoon nga kadang lata sa gatas na puno kana og bulawan grabe niya sundo na sa akong distrito Aritas, sa Nga giswerte. Nga tindan. Ang asawa mga kaisang pertindi pa Lutog sayo kay Bernice God. Nyo mga kabataan, naglibog ko silang kaunon. Na bread, na ay kindi. Bisikun sa na mga bata, kakumkum sa kalipay silang kinabog. Sukad ba sukad? Karoon pa sila makatilaw. Yun ay ka, kadagaya. Dayon, ingon dayon ang diyak Nga, Ga, yung siyang asawa, pagdali na mo dahil mag-worship ta, apurado na mag-worship. Wa pa mo salo pangadlaw, makisandaw ng worship na. Pag-worship pang nga kay Eksun, ah, Ang kanta pa imo nga grabe lusot sa bintana, kakasog. Ha? Basag Biblia, grabe tulutulo, diction basang tanan. Ingon ang banaga, magpasalamat sa gino, at ay Ingon na lagi. Dasig sila. Panihapon nila pertimbibuha kay Exxon, kayo sa katapusan dadun ko kamo sa balay sa tigulan sa iglesia. Mingaw ang balay. Gaurosoros ang kaha medyo hinay er regul kayo. Misalop ng adlaw, wapay worship. Pagka magluto sa si sawa, ingon ang asawa dong. Alay mag na, mag-worship ta. Huwag tingong kamba na oras kwarto. Doon! Worship na ta! Huwag tingong. Ni sulod ang asawa dito sa kwarto. Pag sulod sa asawa sa kwarto, ang kamot sa bana ang gibaday siyang agtang na naghigda. Angin ang iyang mga mata, mura, mula po sa inak-ak ng atop sa ilang balay. Di mamilok. Ingon ang sawa doon, worship ta. Ingon ang worship mong inyo. Di kumapil. Ang No, hinoon no, sa so, mga tigulan ka sa iglesia maginingon ka na isa maugani. Mauna ang akong pangutana. Ako nga tigulan sa iglesia si to serehalin ang jakuno ang butlang upelan -upel arang daghana. Nga nung gidaghan man ang pananalis jakuno, ako nga tigulan gamay raman. Kini mo ya ako Dili pantay ang pagtagad sa Dios kada Pagkagamay pagkagamayra sa akong nadawat ni ini. Busay mo niya. Unfair ang Ginoo. Gika Wa na siya makaplagan na nagsimba. Nihawaan na lang ko atong distrito. Ang buto ni tabok ka niya. Gibalon ko rin nga sugilanon. Kanaay mga tao, nga tungod sa ilaban kagugma sa salapi mawala ilang paggalagat. too much will kill you wala mamatay ang kinabuhi apa na matay ang pagalagad mga kaigsoon dili nato higugmaon ang mga kabtangan ni sa kalibutan lumarabay ra kini ayo ninyo ibaylo ang inyong paggalagat sa mga suldong dagko nga may kompromiso sa paggalagat ay nyo yung ibaylo ang inyong gugma sa, sa kalalaki o sa kababay na makumpromiso ang inyong paggalakat Kaya kung inyong palabihan, ang pagigugma ni ining mga kahimtanga o mga kaptangan, mula ba kaysa atong gugma sa Diyos, hinumdumi, too much love will kill you. Ang Diyos magapanayin ka na ito, ng atong pagigugma sa atong ginoo mo, too much love sa atong Diyos will give us life. God bless you all kini higala, si Pastor Wendell Mungaya Sirano, sa is and Media Ministry, Cagadero City, magingon, salamat, o ang panalangin, diha kaninyo. ninyo, kita. Salamat, ginoong, nga ikaw nagpahinomdom ka na kami sa dili paghigugma sa mga kabtangan o mga posisyon na kalibutan. kalibutana. Apan ang lamang mo, nga kanunay kami mahigugma diha kanimo. ninyo, hangtod sa mong pagbalik. kay kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Ginoo Amin